Siya si Judian, isa ka negosyante o estudyante nga naningkamot para makalampos sa iyang pagkakolehiyo. Og mao ni ang iyahang istorya. Gulay! Gulay! Aling Rose! Gulay! Ay, oh, tama-tama din. Nagulay kung sa man eh. Upo, batok. Tipatiwasan na nakulit eh. Sige. Makaulit ko to. Sige. Nakaanak ko sa mga. Tiwasan na nakulit eh. Paano mo lang? Kung lumingat yung gamay na lang ba? Para makaulit ko to. Basta loy. Wala po. Ganyan na po ko nagpuan sa'yo. Judian! Ay, Judian, sunod na lang. Op! Mupalit ha. Matay Judian, murag ganahan po kasi gagaagi sa kong baryo niya, di ka muhatag ka na imong baligya. Michael, ka lang. Iutang ka pa na kapital. Ano yun? Wala ko ikabasa ko. Basta nakalimot ka. Nakaling teritoryo na imong kitamakan, nakuha ni. Ako'y gahi diri. Ha? Putom sa muagi diri muhatag na sila. Judian! Kasi gusto ko matilog imperno. Anong Michael? Susunod agin ako. Taga-anti ka. Pero ayun. Dili! Ha? Huwag makabuot sa kuha. Kuha ng baryo. Pauli ito. Pauli ba? Gulay, sir. Sama, sir. Palitan lang sa kong sudaan, mami. Sa ko. 40, sir. Sir. Yaman. Ayan. Judian! Bagong luto ni mo mga sudan da. Pati ako punta na yung sudan mo, Judian. Matay! Sige lang kung gagi-agi diri sa mga karindiriya ba? Hindi ka magpatilaw sa mga baligya. Judian! Malinaw ka? Michael, ka na. Mara din ako hatag sa imong Michael. Pakanon mo na? Grabe ba ka, Judian? Ultimo mangayo lang gani. Kugulay pa yung hatag sa kuha. Judian, dapat mo hatag ka, Judian. Manok, karne mo na ihatag yung kuha. Pero di ka gusto makatilaw ko mo, hatag na lang yun. Ha? Kasi sa doon balik ako, iyabo ko na yung karindiriya. Ha? Michael, oh. Naar, madina day. Muna akong ganahan sa mo, Judian. Purog dahin ba? Ha? Nyamadton ako. Aling Rose? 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 Ang taong manuktok gani, kabrihan nagpurtahan. Ang taong gigutom, pagkandoon. Ang taong giuhaw, painom tubig. Ha? Aling Rose? Maglambing-lambing sa kusmuha ka ng Aling Rose. Kapalo mo kusmuha nga nakakay kwarta na ron. Ha? Gamay raman yung kantidad Aling Rose. Pahirma sa kung ganing pagsugal ako Aling Rose, be. Assalamualaikum ha. Taas ka lang dito eh. Aling Rose nga. Biyaran man na ito na Aling Rose. Pero malang kung 100,000, yuli na ko ng mga maabot sa kabulan. Michael, ako naman yung na 100,000. Asa man ko mangitaan na. Kabalagay ka nga wala diri si Tito Ramon nimo. Aling Rose. Naunsa naman ni si Aling Rose nga mura magka nang dili madiskarte nga tao. Kabalo mo mo Aling Rose nga daghan kay kag mga koneksyon sa mga negosyo nimo diha. Dili lamang kay si Tito Ramon nimo gitatigan. Ikaw, kung gusto kag gamiton na kog mga dinahas, taas pud si mga. Pero kung himong ko nimo 100,000 karon dayon, automatic na mulakaw dayon.
Ayun ka bala ka, kay bayaran ako na maabot isa ka bulan. Ha? Michael, naadali ka ng imong kinahanglan. Kana akong ganahan si Aling Rose. Naadyo yung mga paraan ba nga? Makitaan yun mo dahin bitaw. Cute! Yun mo Aling Rose, oy. Wala ni tanan Aling Rose. Sigurado ito ka nga walang 1,000 eh. Ha? Ito ang dokumento ang kwarta. Salamat kay Aling Rosa. Ay, kabala kasi sa kabulan, ibayad na ko dahil sinuha. Ha? Nga, matol ako. Ha? Matol ako. Swerte yung mga dawa ba? Yan! Judian, wala akong kabantay sa mga Judian nga naakay karinderya o si mo ang mga baligyan ng kulay matay nila ka mga dito sige mo na akong kitataguan ba? Michael, talugin akong negosyo, wala na akong pang kapital. Pati akong gulay, wala na akong ikabalik. Nato pa Judian, ako yung mo namang sadaan. Nga nalugi mo ang negosyo tungod nga sige kong pangayo si Muha. Oy, Judian. Kasi nakalimot ka, negosyante ka. Ha? Kung wala ko, nga namangayo si Muha, dili ka sultihon nga mahurot mo mga baligya. Itatakla sa mga utok na. Naunsa ni kay Judian. Niabto ko dire. Kay kabalo ko nga kita kataguan ko nimo. Kabalo ko nga imong baligya, imong gibalhin. Ha? Kasi patuon mo sa Huawei, gado? Ha? Tinood lagi Michael nga, wala na ko'y tinda. Wala nagay ko nag-eskwela. Kaya katong negosyo na ako. Mura to nagsuporta sa akong pag-eskwela. Uy, Judian. Ako si mga Judian, kanay mong pag-eskwela ang dangin na. Tama arapod nga wala na ka eskwela nga naman. Ako din, eskwela ba ko? Wala. Dili na makatabang ng pag-eskwela si Muha. Ang angay si Muha, naku yatag si mga oper, ha? Pero kung tagaan ko na mag-porsyento, tagaan din ang opportunity nga makahatag og dato si Muha. Ha? Kaya nga opportunity, di ni mo ni kamahayan. Ako pa si Muha, total, gwapa man ka. Baligya ni mong lawas. Na ako yung mga kliyente dito, nga mga bataan, nga mga negosyante. Ha? Ay, napag-eskwila, wala na hinungdan ng pag-eskwila. Total, ang paslupa makagagway, wa makaikatabang din sa tuwang lipunan, kanana na mong lawas nga silbi nga ilang mabenepisyo. Ha? Nya, muna na ko. Basta sa sunod adto na ko diri muhatay ka sa pagsudan karon pa sa iluon sa tika. Kung di ka muhatag sudan ni adto na ko diri wala pa kay kahatag sa kuha. Aw. Gusto mo ka kamutilang tingga ka. Pinakahukas ra ba ko? Isturbo kay ka. Aling Rose. Aling Rose. Aling Rose. Aling Rose. Kap, gano'n siya mo? Oh, nga naman, ako si Michael.
Ano di ay? Reklamo ka ni Aling Rose tungod sa imo ang gibuhat na pasugalan o imo ang utang na wa nimo gibayaran. Puno na jud kay ko sa imo ha, Michael. Tanan nimong hangyo sa ko, ako ang ginatuman. Pero karon, sobra na kay ka. Sa barangay na ta mag-abot, Michael, kay kung dili ka mo ito sa barangay, mapugos yung kong papriso sa imo ha. Michael, tara na. Aling Rose. Pasayloa po ta, Aling Rose. Grabe, urada-urada. Makaday mo pang barangay, Aling Rose. Kap. Gila, Kap. Kaya isa na bito ito nakasala sa inyo, Kap. May isa na, mga ito na, Kap. Aling Rose. Grabe po, Aling Rose. Pasayloa sa nakarong Aling Rose. Hindi, imo naman din ipapreso dahil nga kagamay na anong balat. Biyaran lagi na ko na. Kap, tagay lang ko ganang chance, Kap, nga tagay ko bulan, Kap, nga biyaran ako ng mga utang ng Kap. Dito na ta magstorya sa barangay, Michael. Tara na. Wake up na lang ka, Kap. Ah, si Michael. Si Michael? Kap, tama siya na, Kap. Okay, naku, kinatraso sa kuha. Ginahadlong ko na niya. Tanan pa nila ako, ginadiretsa na niya. Ang maya ni sunod ka sa barangay, reklamo na imo ang mga side para matagaan ni leksyon ng tawanan ni. Sige, Kap.